Mga kasama, kumusta? Kininausap si Priscilla Raganas. Ano usabang tulumanon nga nahimo ng tingog ug dungog sa ato mga kasamang OFW nga nanimpad sa laing nasod, bagong bayani. Sundan tag sugilanon ning usa ka OFW nga taga Badili, Cebu, nga nagdasangang Buboy. Dear Priscilla, may pamilya ko. Ug membro ko sa banda giinagtugtog og musika sa usa ka cruise ship sa gawas sa nasod. Aniya nga akong sugilan. Hello? Hello, Wing. Uy, Brad. Hay naman mo ron. Pinas na mo? Oh, pero di pa Miss Manila. Kuan, mga itong pamigbagyo si Dulce. Ikaw? Di ano ko sa ato, Brad. Kapoy, kayong pagkapauli Gisugat lang dahil ko problema. Nga naman. Gidakpan ang kaluha. Kung sa may kaso, drugas? May lain pa. Natukhang. Sila yun duha? Ang duha gyud. Usa teamwork makaayo. Usay buhaton sa usa, usay buhaton sa usa. Di gyud magbuwag. O niya, sumama. Nay, nagsigigilak. Sige gangyo, nga dili ko na nato pasagdan ng atong mga manghod. Kapuya ni Nila, oy. Ni ana di ay sa Pilipinas ang imong maguwang. O ma, ako na tong gisultihan bahin na lang sa ami o gani. Kanong nagtawag-tawag pa man siya? Wa naman lang siya mulahos og anis ato. Tuwa pa ko na sila sa Manila. Mga to pamanggani ko na to silang bagyo. Ay, baka himo pagid sila gluling hayaw. Bisag nahibaw na silang doon na tay problema. Nakaschedule na tingaling daan ang ilang biyahe, ma. Pwede pa manggod tingali ng i-cancel ba? Ay, pwede pa kayong i-cancel kung parihas pa kani ato nga siya rang usa. Karon kay, di naman ang mahimo. Makigsabot pa man gina siya sa iyang asawa. Nya sa ato pa, gipugnan gyud to siyang Dulce. Ha? Oh, ambot lang mo eh. Oh, gipugnan gyud to. Aron makalikay sa gasto. Ma. Ikaw lang ginunay mahibaw diha, Wing. Total, naam sa kay kwarta. Bago pa sagong natapos ang imong kontrata dito sa Japan. O lagi, Brad. Pero kutob na sad sa ako makaya. Gamay ra di amig budget atong bihiya. Mga bar o cocktail lounge ra gyud gitukaran sa among grupo dito. Aw, kaayo ra na. Kalisod pangitao sa pwesto rong panahon na. Daghang magani kaayo rong musikero nag-standby. Oo, tinuod yun na. Pero mas nindot ng inyong grupo kay cruise ship gyud inyong gitukaran. Nakong budget. Unya, kamo pag yun sa imong asawa mo i-performer. Ay nalang ko nagkwenta, Wing. Atiman na lang nas mama diha. Mintras wako. Imo na sa ron turno. Kay sa una, ako may nahilamos ta ng problema. Ha? Unya, sa may akong buhatos kaluha, Brad. Ambot lang, wala pa kong mahibaw. Manawag pa ko sa akong mga kaila nga suhito anang kasos drugas. Mangutaan ako kung ano sa mayong buhaton. Kita sini mga igsuon na Sige mo lang gihapong papadlong. Bisag di ng mga teenager. Gawas pa, Duterte na rin panahon na. Wala na untouchable. Day, Wing-Wing. Oh, ma, diin makagikan. Tagbaw mo kong pinangita ni mo Naabot man gani ko dito sa ilang tiya Lourdes. Nidalikyat ko sa presinto sa pulis sa lungsod, Day. Muduaw unta ko sa kaloha. O niya, nga nang naunta man. Wa naman di ay ang inyong mga igsuon dito. Hay naman di ay. Gibiyahe na ko nun sila sa BBRC. Ha? Eh, Day, Wing-Wing. Unsa man in tayo atong buhaton, ni uy. Unsa man in taon. What ay mahimuwing? Saon nga sadaan man gito nga itong mga igsoon. Oo, lagi. Doon na mga nakuha ang ebidensya ang mga pulis nga nakadakot nila. Nakuhaan pag ikunot silag armas. Purbida gan mga igsoon na Wala git tarong paminsar. Kung sa ilang pagtuo nila, anak na silang impluensyadong tao, nga sayo na kayo silang bunluton sa suspresuhan, kung mga priso na sila. Ay, anak, manggil ko no na, Brad. Basta mga drug dependent. Wag ilay mabasol iniwing. Kadto ra yung naanhing natong amahan, nga utros ang badlungon. Hay na karatong gibutas Ginoo. Ay, nalang to guti pa.
Kalimti na tong iyang binuhatan sa una. Mao lagi. Pero di mo gud kalikayan nga mahinumdum ta. Di puli naman sa guling pabadlong sila si Sami ug Kani. Oo, pero ato lang ko gihapon ning agwan tahon. Saon nga ato manggitong mga igsuon. Oo, agwan tahon. Pero kuto ba sa tumahimo? Kundi gyud kapungan aw. Makapuyo gito sila dugas BBRC. Pero pasag nilang doon na naman ko gipalihok ini. Mayo hinuon. Oo nya, kanus aman mo mamauli diri sa ato. Maunay gisulti sa imong maguwang. Oh, doon na nakuno sige pamalihog og lihok sa kasos kaluha, ma. Unsa man ang iyang gipalihok? Abogado na? Tingali. Kay di ba yan na basta-basta kasuha. Abogado gyud gikinahanglan ana. Kanus amang gito sila mamauli. Di gito sila magdugay dito. Naman to sila yung mga anak na nagpaabot nila dito sa ilang gipuyan. Mamauli dayon to. O lagi, pero kanus lagi sila mamauli. Basin karong gabi ko no, o di ba ugma. Nahala sige. Ato na paaboton. Pero kinahanglan mga tugitag BBRC karon ha. Aron atong masusi kung unsa na'y kahimtang sa kaluha. Unya na lang igabot ni Boboy Malorita. Kinahanglan karon ta mga to. Kay sukad sa pagbalhin sa kaluha dito sa BBRC. Huwa na ra ba ta mahibaw kung unsa na'y nahitabo nila. Mas maayo mong good nga ikadungan na to si Brad Boboy. Ay, di na ko makapaabot pa ato imong maguwang. Unya kita ran duha mo ay mga to. Naaman si Teo ni Mumelo. Ako tong giingnan nga magpaubanta. Sige. Namakas ti Umilo. Mas maysad nga siya imong gipauban. Naamsad na siya sakyanan. Mo ba? Mauli tinuod, Brad. Di amero sa BBRC. Nagpakuyog ning Tio Milo. Saong di manggit papalibad si Mama. Okay ra, na mas Tio Milo. Mas mayosan lang inyong mahibawan kung sa sitwasyon sa kaluha diya sa SUS BBRC. Mausad bitaw. Nganong nanawag man ka? Magpahibaw ra ko ninyo nga mamauli na media sa ato ugma. O niya? Ato ala niya ninyo sa among gipuy-an. Di ka mahapit og kadiyot dito sa ato. Syaro sa datong igsuon ni mo eh. Dili gid siya makadalikyat og adto sa ato. Kita lang ko na paadtuon ma kay di ko na siya kalugar og suroy kay naay mga bata. Mas maayo man gid unta kun moadto siya sa ato. Kay masulti nako ang tanan akong tuyo niya. Adto lagod na isulti sa ila ang tanan nimong tuyo niya. Ay, di ko eh. Naiyang asawa nga mudayeg apil-apil kung gastuhan na sa ato may hisgutan. Ay pasagdi lang ko. Dili bitaw siya imong pangayuan. Dili lagi ko gusto, ana. Mama sad uy. Gaw, Lorita. Okay na. Pwede na tayong mupay-mutang sa visiting area. Nga sige na. Sige na, tana. Weng-weng. Sige ma, tana. Nga nawa makamusulti dayon. Pwede naman untang i-cancel din nato ang atong pagbakasyon din sa Baguio. Sige lang gud. Kuha mo sa ko mahimo kung tuwa ko dito. Nga preso naman to kaluha. Ay mas maayo man gud unta to nga tuwa ka didto karong mga panahon na. Ikaw gyud ka magguangan. Ikaw na mga ko sa responsibilidad nga nabihaan sa inyong amahan. Human naman. Daghan naman kay kong natabang sa kong mga igsuon. Ako mga ganitong gipa-eskwela ang kaluha. Kaya sa wa mamaninguha. Giusikan man lang ang akong gigasto nila. Katuswing-wing, ako sa itong gipa-eskwela, anayabag sad, gipaangkan. Pero ako paghihapong gipahiluna, o kuan, grupos banda. Aron magkasapi kay makamaom sa makanta. Mauto nga nakaadtog Japan. Oo, nahibaw ka iko ana. Si Wingwing bayay inyong soloist sa wapa ko sa inyong grupo kaniadto. Mao, ako ginang giagag manghura. Wala sila'y ikamahin ako. Bisa na. Ayo pagningon ana oy nga nahuman na ka. Kaya ang pagtabang sa atong isig kataw, way kahumanan. Labi nagkaugalingon na rin mong kadugo mo imong tabangan. Ha?
Buboy, love. Ano, lab? Nga nawa man lagi musugat si Mama Loretta o wing-wing nato. Kay ba man kato sila nga karon ta moabot? Oo, pero ato sila na ako masultihis oras. Nga naman. Ang mga raghapon problema raghapon mo ay isugat anak nila og sultihan atos mama Ay nga naman gudi ay good. Okay raman na kay tinuod man sang doon na mo'y problema. Sumol kay lab. Sa una pa gina silang ingon anak, kapoy na kayo. Buboy. Di magod ta ka prosegur sa abogado, Loretta, kung watay kwarta. Pila man gyud kahay atong bayranan anas abogado Carmelo. Iwasag ko kahibaw, mas maayo gud nang adtuon aron maklaro. Kun mao, atong adtuon. Oo, pero mas maayo gud nang dunay tao nga magkagarantiya nga magkabayad gud ta sa attorney's fee. Oh, aha? Ani abot magaas buboy. Ato tong pabanon. Di tatuhuan sa abogado kung kita-kita lay mga doe. May nang naa ang imong anak. Plano ni Mama nga mudangup og abogado. Lain na usab nga problema o gastuhanan. Mga kasama, kumusta? Kini na usab si Priscilla Recanas. Ano yan usab ang tulumanon nga nahimunan tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpare sa laing nasod, bagong bayani. Sundan tang sigilano ning usa ka OFW nga taga Barili, Cebu, kinagtago sa pangang Boboy. Tungod sa inahanong pagpangga sa akong inahan sa iyang mga anak, buhaton ko niya ang tanan alang sa iyang mga anak. Bisan pa kung sadaan kini. Ano yung sumpay sa akong sigilano? Di magod ta ka prosegur sa abogado, Loretta, kung watay kwarta. Pila man gyud kahay atong bayranan anas abogado Carmelo. Iwasag ko kahibaw, mas maayo gud nang adtuon aron maklaro. Kun mao, atong adtuon. Oo, pero mas maayo gud nang dunay tao nga magkagarantiya nga magkabayad gud ta sa attorney's fee. Oh, aha? Ani abot magaas buboy. Ato tong pabanon. Di tatuhuan sa abogado kung kita-kita lay mga doe. May nang naa ang imong anak. Ay, si Wing-Wing lang di ay atong pauban nun, Milo. Pwede na si Wing-Wing, pero mas maayo yun ang naa si Boboy. Igawas nga kamagwangan, mas naghamat og kwarta kay ni Wing-Wing. Mao ba? Hello. Hello, Brad. Oh, Wing. Kamas mama. Pangarin mo subay. Di bagid ko no mahimo nga ikay mo ari, Brad. Ay di palagi ko mulakaw kay gikapoy pa ko. Kamu nalay ari. Sige, ako lain na si Mama. Ari mo panihapon kay ubay-ubay ra ba ning giluto ni Dulce. Okay. Unsa man lab? Okay na ni? Okay na na. Ready na ako linuto. Ang mga una lang maoy wa pa ma-ready. Ako day. Ready naman kong ngamukaon ug ang mga bata. Dili mo gud mo mga bisita. Mga tagbay naman mo. Sila gid si Mama Loretta o Wing-Wing mo imong gipaabot. Oh. Muari ka to? Oh. Ay nagdoorbell eh. Tiyalig sila na ron. Okay lang. Dali, ato sila sugaton. Sige, tanan. Paamin ako, ma. Asa sa kuma? Ay, kaloyan mo sa Diyos. Hain mga bata, Brad. Nasa sus kwarto. Wa magpabalda silang duwa. Laos nila mo diri sa komedor, ma. Nakaandam naman ko sa atong panihapon. Ang mga bata di ay, kinsa may mo pakaon. Ang ilarang yaya Melania, maoy, mapakaon nila, ma. Wow! Gano'ng pagkaon yun eh. Ikaw ba'y nagluto ining tanan, dahil Dulce? Yes, Daywing. Ako yung naglutoan ng tanan. Pero ang imong Brad mo, gihimo na akong assistant. Mayong pagkaluto, lami. Ang akong pag-assist mo ay nagdaglami ini. Oo. Ang assist di ay mo, nagdaglami sa pagkaon ng atong lutoon. Oo.
Natural. Di ba, Malurita? Murag, wa kayo ko lami iining mga pagkauna da. Medyo las ayra. Ha? Okay na lagi to na ako, love. Why problema? Sure ka? Sure lagi. Sige lang ka dito. Sundan na to si mama sa sala. Pagsulti mo. Wing? Brad, Oh. sundan na to sa mama ko. Biya ilang mi dinis day dulce. Kay mag-istorya lang sad mig amo. Abogado ma? Oh, nagkinahanglan tag abogado. Aron masubay sa hustong proseso ang pagkapreso sa imong mga igsuon. Okay raman na. Na may daghang abogado sa gobyerno. Huwag matay bayad na. Mao ba? Oo. Sige lang, kuila ka na ugma. Di na mister nga makuha patag abogado nga binayaran. Usik-usik lang sa kwarta. Nga sa ato pa. Pasagda na lang gyud ay nato ang imong mga igsuon nga mapriso. Ay, wa man tay laing mahimo, anak ma. Dakpan mas sila sakto. Kung musukol tag kaso, ang gobyerno na mo'y atong kontra. Oh, ha? Gipasabot ko si Mama sa posibleng mahitabo kung galing musukol mi sa kaso nga gipasaga sa mga tinugyanan sa Palau. Unya, Ilan na lang ang angkuno ng ilahang sa, aron masintensyahan sila. Mas mayo rasad nga tuara sila sa sud kay kuyaw kay to sila dinis gawas. Initra ba kayo rong issues rugas? Ay, mao lagi na akong gikuyawan. Ato na lagi to sila sa sud kay mas safety sila dito. Ay na problema ha. Kay sugod ugma, ako na lakton. Ah, sige, sige. Pero pakita sa dito sa imong mga igsuon, ha? Aw, ako niya to silang duawon. O niya dong, katong akong gihangyo di mo sa una. Unsa naman to? Dugayan na baya ato dong, oy. Ang hayan na to. Tugong akong giingon nimo nga buhatan na tong extension ang bay para paabangan. Aron sa doon na sad ko'y income ba? Ah, okay. Amo lang yan ang istoryahan ni Dulce, Lorita. Oh, mag-agad pag giday kasi mong asawa. Ay, natural mo nas magtiayon, ma. Ay, ikaw na bahala. Basta kay maoy akong gusto nga sa dili pa mo mulargag balik. Doon na nasad ko'y income nga ako. Di deta mahinayon og adtos bugado, Lorita. Ay, dili na lang, Milo. Si Boboy naman lang kuno'y asikaso sa sitwasyon karon siyang mga igsuon dito sa prisuhan. Wa man kay klaro ikasabot, Lorita, oy. Ay, klaro naman tong ako ba? Pero unsaon, nag-agad naman ko sa akong anak. Kawa biya ninyo, hinungdan, oy. Inyo malanday kong gihago-hago. Usik-usik lamos kong oras. Aha, nasuko ka, Carmelo. Dulce, love. Ay, kumusta ang imong lakaw? Okay na. Doon na ako'y nakuha ng abogado nga mo'y mulihok sa kaso sa kaluha. Maayo. Sa di madugay, maskedulan na silang preliminary hearing. O human nilag, anggon silang sa, o masunod dayon ng ilang sentensya. Dili ba ko na pwedeng piyansahan ang ilang kaso, love? Dako na kayong trabahoon kung maggisgot ang piyansa, lab. Nahibaw biyata kung unsa ka sensitibo ang kaso si Drugas karong panahon na. Maubiyan na ro'y gihingusgan og maayos ng presidente. Nahibaw ang matawagan ko nga nung wag yun makahunaw na ang kaluha ini. Ay, maulagi sad. Mao nga ako na lang giingon ini. Aron wala dagang kuti. Aron makakaon sa tug taga manduha katong kaluha. Haso lagi to sila dinis gawas eh. Unsa man, Buboy? Doon na schedule sa hearing sa kaso ang kaluha? Apit na tiyo. Dito mo ko sa abogado kaniha. Hindi na mag-iglihok ng mga abogado sa gobyerno. Unya-unyaon lang ka na. Ay di masataang ay magdali ay natyo. Kaya di man ta musukol og kaso. Gobyerno may kontra sa akong mga isuunan ni. Ang ato ini mao nga masubay lang yun sa hustong proseso ang nahitabo nila. Magkulog ka mo pakita ala dito sa presuan. Wa pa, pero wadto raw niya ako. Ano kibawam ka? Dito guniha. Mao ba? Kay bawa naman to silang niagas sa Pilipinas. Nagmahay mo ganito ni mo. Wadto ra lagi niya ako. Nagpalabay lang ko sa kong kayubos sa itong mga isuuna. Ma, dali na ma. At
atubangan natos Dulce. Dili lagi ko ganahang mo atubang anang bayhana. Kay mao na perming mo babag sa akong mga plano. Nasayop man tingali ka ng imong pagtuo, Malurita. Nganong nakaingon man ka ana? Mutabang man daay kuno na siya gasto. Kung imo na ning ipatrabaho ang bahay. Oh, tinuod. O, lagi. Mang dali na. Atubangan na ng asawang Brad Buboy. Dali na dayon, Malurita. Paamin ako, ma. Taga Santo. Wa pa gyud mo abot si Buboy. Wa pa man, ma. Wa pa tingali tubuhi ini Tio Carmelo. Kita lang ako sa mag-istorya, ma. Unsa man say atong istoryahan? Bahin sa pagpabuhat ni mog extension ining bahay. Kay ngano man di ay? Ato na ning pasugdan og trabaho, ma. Mintras wa pa may makalargag balik si Buboy. Oh, nagkasabot da demos Buboy bahin ini. Oh, dili ko nimo nagkakuha og mga panday, Malurita. Basta naalay ikasuhol. Dali ra kay nang pangitaon ang mga trabahador, Buboy. Oo ba? Unya, sa may sabot ninyo ining Dulce man. Ha? Unsa may among sabutan? Kuan, iya ramang kwarta ang gigasto ini. Nahibaw bitaw ko ana. Imo maning paabangan, hatagan sa nimog bahin ang kong sawa ini. Ha? Bahin? Mga kasama, kumusta? Kini nausap si Priscilla Raganas. Ano yung usapang tulumanon? Nga nahimo ng tingog ug dungog sa ato mga OFW nga nanimpar sa laing nasod, bagong bayani. Sundad na sugilano ning usa ka OFW nga tagatag Barili, Cebu, nga nagtago sa pangang Buboy. Ano yung sumpay sa akong sugilanon? Wala na nang imong kay ubos nga to nila. Kay bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan, dili gyud ikalimod nga imo silang mga igsuon. Kung masugot ka, uban nanti ka. Unsa man, okay ra nimo? Ha, Boboy? Istoryahan lang yan nato nag-usab, lab. Sige. Okay. Ingnan lang niya ako ha, kung makadesider ka na. Ginoo ko. Paunay gisulti sa imong mga manghod, wing-wing. O, lagi, ma. Kung doon ako no higayon, mupugagid ko no sila. Ay, Diyos nga maluluyon. Nahibaw na si Buboy ini. Oo, ako nang gisultihan, ma. Unya, wa gyapon sa plano nga mopakita sa inyong mga manghod. Ay, suryahan pa ko na nilang maayo ni Dulce. Ay, nanasad. Agad na sa siyang asawa. Dili gid na siya makadesider og iya. Amot lang ka, ha. Aw, istoryahin niya. Muan man gito ugma. Sige. Ako tong istoryahan. Kinahanglang mo pakita na sa siyang mga manghod, uy. Aron dili maglain ang mga hunahuna ato. Okay na, ma. Mutambong ko sa unang hearing sa kasos kaluha. Ay, salamat kay nakahuna-huna ka, anak Buboy. Istoryahan na nimog maayo sa akong asawa, ma. Muuban ko na siya nako. Ay, bisag ako. Muuban sad ko. Unya, kining imong gipatrabaho din eh. Ay, hapit naman ding mahuman. Daghantang mga to. Di ba, Wing? Daghandang mga tubrad. Mo man sa si Tio Carmelo ug Tia Auring. Oh, maayo. Ma, hain si Buboy? Toa sa ilang tiyo di mo, Carmelo. Mao ba? Unya, unsa man ning imong gipatrabaho din ni ma? Okay na ni. Ang pintor na lang mo nahibilin. Nahuman na magtrabaho ang mga panday. Ako na hapit na gid ni mahuman. Hapit na gyud. Mahimo na ni akong biyaan ugma. Ay, makatambong gyud ko hearing sa kaso sa kaluha. Di gyud to makamahay na kong mga anaka. Kita daing ubana, ma. Oh, kitang ubana. Og ay, sorry kaayo nimo day ha. Sorry sa unsa man, ma. Sorry kaayo sa akong pagpasakit ni mong sulti sa una. Ha? Nasayop na ko sa akong pagtuo. Abi ko bag, tungod ni mo. Malayo na ang pagbati ni Boboy nga rin mo. Ilabi na gyud nga to sa iyang mga igsuon. Dili na mahitabo, maoy. Pinangka man kay mo ni Buboy.
Nahibaw kay ko anak ka ni Adto pa. Sawa pa may makadesisyon nga magminyo mi. Musulti man na siya sa imong problema. Ug magpatabang kung unsay maayo niyang buhaton. Amo dahil na istoryahan og maayo. Ug mo na hinungdan nga dili gid mahimo nga dili ko maapil sa bisan unsay imong mga plano nga gusto nimo ipabuhat ni Buboy. Kay mangutana man sad siya nako ma. Mao ba? Oo. Nagkasulti na mong maayos, mama, lab. Oo. Mao to nga nakagayon gid ko pasabot niya. May gani kayo nisabot sa, no? Oo, ganun dili man no. Normal man ang imong mama. Ang pagpasabot ray kuwang niya. Huwag ko na silang panahon sa una ni Papa. Huwag sabot-sabot. Kung doon ay problema, mo dahil panglikay. Mulis mama dito sa ila, si Papa sad, si hubog-hubog. Uy, mao na dili maayo. Kinahanglan istoryahan gid ko doon ay problema. Dili na angay likayan kay kabahin naman na sa atong pagpakabuhi ng kalibutan na. Surtiha gina ako nakita talaw eh. Kay kuno pa, ang dinadaan sa pamilya nilang Papa o Mama, maur sa tingali akong masunod. Siguro man gid na sasabot og pagtinabangay, love. Mugaan man ang problema, basta doon nakikatimbang sa pagpangitag paagi nga masulbad. Labi nang ubanan sa pag-ampo. Mao lagi. Pero kining problema na mo, bahin sa kaluha, murag lisod ni. Gusto sad ka, love. Pero di lang kita magpakawa sa paglaom, ha. O kinahanglan nga andam sa tang mudawat kung unsay nagpaabot ng mga panghitabo ini sa unahan. Lorita! Lorita! Ablihitin ng pultahan! Lorita! Lorita! Oh, Auring, ngano? Lorita, si Sami o Gani, ang kaluha. Oh, kay ngano, unsay nahitabos ako mga anak, ha? Nakapuga. Oh, Ginoo ko. Di ito may bawa na si Aurin. Ay, sa radyo na, Wing-Wing. Di balita kini sa radyo. Wing-Wing, mahibaw adayon ang imong mga maguwang ini. Dali. Oo, ma. Daling nanawag ang akong igsuon Priscilla aron pagbalita sa nahitabo. Ingon na ini ang nahitabo. Hello? Hello, Brad. Oh, Wing. Anong nawag ka? Padong na diha. Brad, dili mahinayon ang unang hearing sa kaso sa kaluha. Kay ngano? Di tinuod yun sa atong mga mangod ang ilang bahan, Brad. May puga sila. Unsa? Ma, Dulce, hain si Buboy. mihapit pa kadiyot sa ilang Tio Carmelo, ma. Dali, sod. Salamat. Nganong nanganhi pamangyud mo. Wa man mahimutang si Buboy sa gibuhat sa mga igsuon magud. Maong giuban na lang nako siya dinhi. Parehas mi gibati. Dili usab tiaw ang akong kabalakay di gitabua. Pero wa na lang unta mo muanhi, Dulce. Delikadog mo kalit og butho dinhi ang kaluha. O, unsa ma? Wing-wing! Wing-wing, hain ka! Ma! Day Dulce. Niyam lagi ka. Hay, mas Buboy. Tapos sa ilang Tio Carmelo, Wing. Wing-wing, lakaw. Adtoa ang imong mag-uang. Palahusa dinhi, dali. Oh, ma. Sige, diyaw na mo. Sige. Dulce, dali. Mupahimutang ta sa sala. Okay, ma. Brad! Oh, Wing. Asa ka paingon? Ato ko sa ilang, Tio Carmelo. Mag-apas nimo. Nga naman. Gisugo ko ni Mama. Nadog siya kon mukalit og buto dinhi ang kaluha. Og mataymingan ka nga ni Adinis gawas. Ha? Oh, Brad, mga pulis. Oh. Tingalig ni asa tong dapit mo dagmop sila si Sami o Gani. Okay, tanas ba, Wing? Gusto gyud naabuta dinis bayda. Nawasad ang siren sa pulis. Gusto ka, Wing? Padayon mo diri sa among nahimutangan, Buboy. Oh, ma. Ngano bang nihapit ka pamangyud sa ilang tiyo Milo nimo, ha?
Gusto lang ko magkisulti ni Tiyo, ma. Wa diha ang imong uyuan. Midali man kuno sa paglakaw human madungog ang balita sa radyo nga nakapuga ang kaluha. Maulay nga way tao dito sa ila. Wa di ay si Tia Auring nimo. Wa mo sa dito. Aw kon mao, dinhi lang ta. Okay, ma. Oh! Ah! Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Regadas. Ano yan kasap kining tulumanon? Nga nahimo ng tingog ug dungog sa ato mga OFW nga nanimpad sa laing nasod, bagong bayani. Sundan na sa gilano ning usa ka OFW nga taga Badili, Cebu, nga nagtago sa pangan Boboy. Mga masipang butos sa armas ang mityabaw sa kahanginan Priscilla. Nabalaka ka ay si Mama Loretta nga tingalig dunay daotang nahitabo sa manikaluha. Ano yung sumpay sa akong sugilanon? Gusto lang ko magkisulti ni Tiyo, ma. Wa diha ang imong uyuan. Midali man kuno sa paglakaw human madungog ang balita sa radyo nga nakapuga ang kaluha. Maulay nga way tao dito sa ila. Wa di ay si Tia Auring nimo. Wa mo sa dito. Aw kon mao, dinhi lang ta. Okay, ma. Oh! Ah! Malurita, ay ganok. Ay, Ginoo ko, Boboy. Ang imong mga manghod. Wa pa kita mahibaw kung sa hinungdan ato mga butuha. Kalma lang. Ayaw gina pagkunahon og gilan. Maloreta, lingkod sa balik ma. Diyos nga maluluyon. Maluoy ka. Ayaw intaw gitugot nga may daotang mahitabo sa akong mga anak. Ayaw intawon, maluoy ka. Okay, likod balik, ma. Ang Boboy magkuha sa kong tubig. Atong paimnon si mama. Sige na, palihog lang. Auring! Auring! Oh, Carmelo, niya na di ay ka. Di pagkudugay miabot. Hay ng mga pulis. Ay, tuwa dito paingus o Boss Milo. Ah? Kisa man to ilang gipabuthan. Ay, may lain pa. Ang kaluha. Si Lorita, nasa ila? Magani sila sa buboy o ang iyang asawa. Kung mo, makiksulti ko. Sige, lakaw sudla. Maayo kay wa pa mo balik ang opisyal sa pulis nga gustong makigsulti nila. Sige, diha ka na. Boboy! Boy, niya si Tio Carmelo. Oh, mainon. Basig doon na nahibaw sa gibuhat sa itong mga manghod. Boboy, ay nang inyong inahan. Nasa sus kwarto, Tiyo. Among giparelax og tarong. Mayo, Kumusta mo lakaw, Tiyo? delikado kung makita sa mga pulis ang kaluha. Delikado gyud kay miskapo man. Gawas siya ng pag-iskapo. Nagkailog pag yung kiniog armas o nagkapatay og duha ka pulis. Unsa? Nagtuo kong di nabuhion sa mga pulis ang inyong mga igsoon. Mao nga kung musuway gyud kini sa pagsod ni sa inyo, ayaw ninyo pasudla kay tingalig maamong mo. Ha? Auring, o ba mo balik ang mga pulis? Wa pagyod, Milo. Hay, nagkapaingon ang kaluha. Labing siguro nakasud yun to ubay. Malagbit. Gitaguan tingali to sila mga barkada na isato. Maunay nakalisod na ron. Maglisod yung mga pulis. Kay gawas-gawas lang maswito din itong dapit. Bagdaghan pag yung mualalay silang gipangita. Ang kuyaw ini kung mo gabi na. Tunan narba ka to'y armas ang kaluha.
Kuya Ugyod, maong maniguro lang yung tagpanirado sa ato, Oring. Na, sige, dali. Mamauli na lang ta. Uy, di ta magpaabot nga. Mupaka na sad ang mga butos armas. Na, sige, tana. Ma, Ay, Boboy anak, ang imong mga manghod. padayon pagipangita sa mga pulis, ma. Ay, unsa may atong buhaton. Magpaabot lang ta kung unsay ipabuhat ka nato sa mga pulis. Hain si Dulce. Nara sa sala. Pero giabot ta sa bugkabalaka. Tungod kay tuwa sa among mga anak ang iyang hunahuna. Ay, kun mao, biyain na lang mi dinhi. Mupauli lang mi sa makadiot. Pero mubalik ka pa mi dinhi. Ayaw na. Ma, Adunay kahiubos nimo ang imong mga manghod. Delikado kayo kung ila kang makitaan. Maong likay na lang. Ayaw lang una pagbalik dinis ato kung dili sila madakpan og balik sa mga pulis. sila pa may ganang mahiubos na ko. Nga ako silang gigastuhan sa pag-eskwela. Magsigilag pangilan og project. Pero ilan na yung bisyo. Tanang gipangayo nila ma akong gihatag. Pero sila ang wa magtarong silang pag-eskwela. Dugo og singot ang akong gipuhunan sa gawas sa nasod. Giantos ko ang kamingaw nako sa kong mga anak. Kung aduna sila kahiubos nako, mas labaw ang akong kahiubos nila. Oh, Boboy. Gayag-yag ko ang akong mga kahiubos, Priscilla. Ang sud sa gudukan. Unya, Oh, Boboy, unsi tanaw ni mo ni Mama Loretta. Okay ra ba siya? Purag talugonon yun ang kahindang lab. Kung mao, dini ka lang ha. Ako naman pauli sa ato. Ayaw na lang siyang biyai. Unsa? Balik na sa sud, boy. Dili ka na mahimo. Ubanan ta ka. Total, naamaswing-wing nga ikaw ba ni Mama. Oh, sakto sad. O sige, dali na. Mabauli na ta sa ato. Okay, tana. Ay, ginoo ko, Boboy. May balik na sa mga buto. Unsa itong buhaton? Unsa man? Dali, manutag balik sa bay. Dali. Oh, sige, sige. Tuan na sad, Carmelo. Nagbuto-buto na sad. Murag nagbaus-baus na. Di na ni mahimo. Oo, samang ka. Mubalik ko dito sa ilang Loretta. O sabay mo balikon dito. Manggawas mi. Adto na mo ang gigikanan sa mga buto. Ug hangyoon na mo ang mga pulis nga kami ang mupasurrender sa kaluwa. Ayaw pag pinuag na, Carmelo. Magita yung kagdisgrasya. Pagpuyo! Okay, maura na akong tuyo ni mo, Yaya Melania. Ayaw lang nagpabalik ka sa school ang mga bata. Diya lang mo sabay o panirado mo, ha? Ayaw dahil abli ang pultahan kung doon ay manuktok. Okay? Sige, sige. Bye. Mayo kay na timing nga wa pa mahatulog balik sa eskwelahan ng mga bata. Lagi. Huwag ako pang naabtan. Di gid maayo nga mogawas og balik. Maniguro lang kita. Wa naman sa ito na dungog mga buto, no? Boboy, Dulce. Si mama ni mo. Malurita? Nganong ni apaman mo? Dito na unta mi sa gawas pero kalit lang nga mibalik ang mga buto. Hinungdan nga midali na lang mi sa balik paingon dinhi sa mga agi. Boboy, dili tingali maayo nga wa lang tay buhaton. Ha? Mugawas ko. Ako ang mupasurrender sa kaluha. Oh, Ma. Ayaw lang, ma. Kung dili kita mulihok, malagmit madisgrasya yun ang inyong mga manghod. Ma, ayaw lang. Delikado sab kaayo kung ikaw mo ay mubuhat ini. kun mo ako'y mubuhat ini. Mas delikado kung ikaw, Boboy. May kahiubos nimo ang imong mga igsuon. Dulce, unsa atong buhaton? Mas maayo tingali nga. Huwaton ta na lang una ang resulta sa gibuhat sa mga pulis. Ma, hay swing-wing. Naa sa sud sa kwarto. Gisiguro usab sa pag-safety ang iyang anak. Boboy, taod-taod na sad nga wa na ta makadungog sa mga buto.
Mayo lang unta og nakapalayo ang kaluha. Mayo lang unta. May nanuktok sa putahan. Kinsa na? Ako ni, Dong Boboy. Ay, si Tio Carmelo di ay. Dali, sudan tiyo. Okay. Ikaw, Rosa? O ako, Rosa. Hain man si mama ni mo. Di balik og sa kwarto. O, patay. Mas migrabe na ang buto-buto. Mga kasama, kumusta? Kinikihapon si Priscilla Raganas. Ano yan usapang tulumanon, nga nahimo ng tingog ug tungog sa atong mga kasamang OFW nga nanimpad sa laing nasod, bagong bayani. Sundan na sa gilano ng usa ka OFW nga taga Barili, Cebu, nga nagtago sa pangang Boboy. May pagkanausap ang mga buto-buto ug mas nagkagrabe na kini. Ano yang katapusan sumpay sa akong sugilano. Dali, sudan tiyo. Okay. Ikaw, Rosa? O ako, Rosa. Hain man si mama ni mo. Di balik og sa kwarto. O, patay. Mas migrabe na ang buto-buto. Boboy, may baka na sa mga buto. Boboy! Dulce, Malurita, kalma lang mo. Oh, pero ang kaluha, tingalig. Ay, Ginoo ko. Ayaw ito gitugot, maluoy ka. Sige, sige. Dali. Mupahimutang tagbalik diya sa sala. Tio Carmelo. Dali, ubana mo. Na, sige. Tana, Dong Boboy. Boboy, love. Ngano, lab? Wala na sa nato madungog ang mga buto. Oh. Sana ka rin na itabos kaluha. Mas maayo gud tingaling manggawas ming duwa si mama ni mo, Boboy. Kay among hangyoon ang kaluha nga mo surrender na lang. Delikado kay na, Chumilo. Tikalig mo samot kadako ang atong problema, ana. Nga sa ato pa. Musugot na lang deta nga mga matay ang kaluha. Dili singon ana, tiyo. Wa pa masay siguro kung uyunan ba sa mga pulis ka lang imong nahununaan. Dili naman na basta-basta ang saha nga gibuhat sa kaluha. Doon na mga plano nga gisubay ang mga pulis. Mga di na lang tamang ilabot. Kaya kita niya hinuoy mahimong hinungdan kung mabulyaso sila sa ilang gibuhat. Ilam lang trabaho ang pagpasurrender sa mga taong sadaan. Dili man na ato. Oh. Tuwa na sada. Nagsunod-sunod na sila ang mga buto. Murag misigidas na. Ay, Ginoo ko, Boboy. Unsa may atong buhaton, Dong. Mura naman kung mamatay sa kahingawa. Boboy, isa ka tagadlok ni mama nito. Sige, panood mo sa mama sa kwarto, Dulce. Dali. Boboy, niyanay nagsingabot nga ambulansya dong. O, tiyo. Mugawas ko, ako ni susihon. Bubad ko ni mo, tiyo. Ha? Aw, sige dali. Pero imo lang biyan din niya ang imong asawa o si mama ni mo, Lorita. Nanas na sa suds kwarto. Iilak ka lang og balik ang akong pultahan. Ang kanina kong pultahan ba? Unya, una ta mo biya din eh. Na sige, dali, mulihog na ta. Okay. Mihunong na. Wanay lain. Ang paglutos nas mga polis kaluha mo ay girespondihan ining ambulansya, ha? Auring! Auring! Carmelo, ni aral di ay ka din, eh. Mao pa siya pag-abot na ko. Nagkuyog mi si Boboy. Hay, mas buboy. Anay, daray. May diretsong padool sa ambulansya kay mangutana kuno siya sa mga sakay anak kung unsa ilang girespondihan. Mao ba? Hey, pagkawasan daw ka, stretcher, dali. Oh, nanganaog na ang mga sakay ng ambulansya. Tanawas buboy Carmelo. Midali pagbalik sa iyang agi. Okay, tana, dili ta mag-usik og oras.
I-check ang ilang mga vital signs, ha? Dali. Uy, Okay, kana. gibiyaan man lang ko. Dong, Boboy! Asa ka, oy! Ginawa ko. Unsaon maka ako pagpasabot si Mama Lorita ini? Unsaon maka? Dong, Boboy, nausa man ka ni kalit ba nagagbalik sa agi? Humani mo pakisulti ka diyot sa mga sakay atong ambulansya. Tio Carmelo, patay ng kaluha, Tio. O, unsa? Natagod-tagod sa bala ang kalawasan sa ako managaluhang igsuon Priscilla. Patay na gid sila nga gisakay sa ambulansya. Unya, Namatay naman lang hinuon ang imong mga manghod. Gawa yun tayo nahimo. Tio, Patayas ang kaluha. Porting patayas kaluha. Niya na paingon ang panon sa mga tao nga nanguryoso ining hitabua. Di akaw na buboy kay magpangutan ako kung nganong naingon ni Nini. Di sukol man ko sa mga sukol. Patay do. dong sami. Dong gani. Dili pa bagud unta tao ni angay may tamo ninyo, dong. Magbata pa man kayo mo. Daghan pa man unta kaayo mong mahimo din sa kalibutan. Kung nagtinarong palang unta mo. Pati na. Mo ninyo gisukli sa kung magpaningkamot sa kawasan nasod. Dong gani, dong sami. Ayo na mo dito sa laing kalibutan, dong. Love, ayos mama. Nasa sud sa kwarto. Ako rin may gawas anong susihon. Kuni pa ba mo? Nang gawas tayo mo, Tio Carmelo? Oh, nanggawas mi. Nanon niya? Unsa? Patay na di ay ang kaluha. Ulam. Na-corner gud sila sa mga pulis. Kinuo ko. Saan ko makahas pagpasabot ni Mama Lorita aning hitabo, alam. Unsaon ko magkaha. Dali. Sudlo na to sa kwarto si Mama Loreta. Tarungon talang gyud siya sa pagpasabot. Dili masad mahimo nga ililong nanto ni ang nahitabo. Okay. Ganito na. May nanuktok sa pultahan. Susiha sa dito ka kung kinsa. Dong Boboy. Oh, Tio. Ibalik mo lagi ka. Oo, kay dunay pulis nga nangitas tagtungod sa kaluha. Doon na lang unta kunosle ipatubag ninyo nga pipila ka mga pangutana. Ay maro mga pulis, Tio. May balik na sa agi. Magpaabot na kunosla ninyo sa presinto. Okay, ako nga doon. Pero sa dili pa, pagkiksultihan na mo si Mama Loreta. Na sige, marutoy ako toyo. At tuag yun ninyo siguro, ha? O lagi, Tio. Mana mo pagkiksulti si Mama. daan pagyud ko. Daan pagyud ko. Ay, Ginoo ko. Sami, gani, mga anak, nganong naingon man kininiini. Ngano man. Malorita. Ma, kalma na. Ay palabi sa imong gibati. Pagpakalikon mo. Ilang gipili ang hiwi nga daan sa kinabuhi. Watay manibaw. Ipahimutang og tarong ang patayng lawas sa kaluha. Ang akong mga anak.
Namatay gyud ang duha ka managaluhang igsuon ako Priscilla. Nahitabo ning tanan ni atong tuig 2011 sa among dapit dinhi sa Barili. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay sa kaagi ning usa ka OFW nga nagtago sa pangang Buboy, dinhi lang ning atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sa bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa ginanon gisuwat sa radyo ni Oji Compo Corcaza, ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ben Haima. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon, dagiton kagud sa kuko sa kamatayon, kung daotang dalan ang imong pagalakan. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.